Mabungahong kahaponon mga igsoon. Live ta. So ato sa ning i-share igsoon no. Kumusta mo diha igsoon? Ako sang i-share ang atong live karon sa akong personal account. So ako sa mong gidasig nga kamo diha, pwede na mo mag-share. Pwede na niyo i-mention yung mga friends and loved ones, mga hinigugma, mga kadugo, kaliwat, kapamilya sa comment section. Unya, pwede na po mo mag-type like this at highlight. At followers at everyone. Atong ipakatag karon mga igsoon ng pulong sa Ginoo. So ako sa diri mag-share sa ko igsoon. Let's go. So, done sharing mga igsoon. This time, we have 40 viewers. So, kumusta mo diha mga igsoon, no? Sa kanon na ako nagaampo nga naamos mayong kahimtang, mayong panglawas o labas tanan dool sa Ginoo. Okay. Sige sa di am ko'y tubig ari. Ngayo akong anak. Sige, share sa ato igsoon while waiting for the others. Okay. So, again, pasensya na igsoon ganyan buntag wala ta ka live kay naay kakulian ba, no? Mao nang ganina naghimo lang ko og short videos. Nya akong anak po, ako maning gitrain akong anak gud nga maghimo po og magtuon og expound ba, no? Magtuon og mga bersikulo sa Bible kay nindot mo ganing bata pa nya as in bata pa nya na train na bitaw pang Ginoo kay karon mo gud igsoon kung ang mga bata dili na to ron ipaduol sa Ginoo. Lahi ang addiction sa mga bata ron. Sa akong naobserbaran daghan kayo, no? Naa sila na-addict sa cellphone, no? Although naay ubang mga ginikanan nga na-control nila pero daghan kog nakita nga mga bata nga naa ang ilang addiction, ang ilang kalipay, wala na sila bantayi sa ilang ginikanan kay malingaw na sila magatubang sa cellphone, no? And then daghan sad mga parents ning duol na ko about ana nga case ba nga dili na daw makontrol nila ilang anak. Mao na nga ni akong anak igsoon ako sa ning gitrain nga before siya mugunit og cellphone, magampo, magbasa og Bible. Ni akong gitrain ni namo together with my wife nga mag-recite og Bible verse and then at the same time kanang among pangutanon og unsay ang nasabtan kanang gitudloan na mo expound ba kay nindot man ang kasabot sa sila ilang gibasa. Amen. So again, pasensya nga wala ta ka live ganinang buntag kay naay mga ginagmayng gikabisihan igsoon, no? But praise God kay this afternoon gitagaan tag higayon sa Ginoo nga mag-live unya ato ang hisgutan ang pulong sa Ginoo igsoon. Praise God. So shout out sa tanang mga OFW diha nang mata na. Ako sa ning gi-timing ba kay uban mga nasa Middle East karon ting mata nila, no? So shout out tanang mga OFW in different countries around the world. Mga sima na to diha, no? Lain-laing sulok ning kalibutan igsoon, no? Mga naka-permanent resident na diha sa lain-laing kanasuran, maayong pagtan-aw, maayong pagpaminaw ug mabungahong adlaw. Luzon, Visayas, and Mindanao, salamat sa higayon. Oy, Brad Ryan, may hapon diha pastor, shout out pastor watching from Germany. And Galaneda family from CDO. Wait sa akong i-click, brother. Okay, maom guni nag-invite na ako igsoon dito sa ilahang balay. Okay, sige ingon ni Brother Ryan, mayong hapon di pastor, shout out pastor watching live from Germany. And Galaneda family from CDO. Ako pod anak na si Dwayne. Dwayne dito, Brad katong insik katong bata nga ning duol nako. Dwayne, Gabriel og ako tanan pag umangkon. God bless sa tanan. Salamat pastor. Thank you sad. Brother Ryan, salamat sa imuhang kamaayo og again thank you sa last time nga gi-invite minimo ako ug ako ang asawa sa Thanksgiving man to murag celebration sa CDO last time unya
imo kong gitagag higayon nga mo share sa pulong sa Ginoo. Again, thank you kay Brad nakas akong pagampo imong tibok pamilya. Praise God. Hallelujah. So, ako lang i-shout out tanang mga piniriso. Lombia City Jail, shout out mga brad na ko diha. Nasa worship team, si Brad Ungas, shout out ang mayor diha, tanan-tanan shout out. And Sister Ana Mig Soko, salamat kay sister no, salamat kayo nakasong prayer. Shout out. And shout out sa tanang mga jail officer, tanang mga warden, tanang mga kapulisan. Okay. Luzon, Visayas, and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu, and Tagbilaran City sa Barak sa Mua dire, sa station na mo dire sa Clarin nga na ako perminti dire gatubang nila. Shout out tanan og sa among bag-ong hepe diri nga si Chief Amba. Okay? So, tanan sad nga mga security guard akong shout out, mga igala na to sa Armed Forces of the Philippines nga nag-message nako kanunay nga nagsigi daw sila og tan-aw. And of course, ako din gi-greet karon og happy birthday again si Brad Roddy. Iliot nga naa karon sa San Remigio, Cebu. Okay? Nag-message naman ko niya ganina og video pero ako siyang gi-shout out igsoon og i-greet again og happy birthday nga naman. Kay kanunay daw na siya maglantaw sa kuang live, no? Buntag udto gabi unya basin hinuon og mga pastor na ni siya. Bitaw, Brad, happy birthday kabalo na ka na sa kong prayer. O sa kadlaw magkita artan ninyo. Okay? Og sa tanang mga followers nako diha sa San Remigio. And of course tanang followers nato diha sa Cagayan, sa CDO nga grabe to God, maka-bless. Daghan day kayo tag followers igsoon sa CDO. Bisan asa ko moabot na Good PM, Pastor, God bless from Kusway, sumni Tagbilaran og sa LRT Surigao del Sur unsa man to. From Tribu Judah. Okay. Anyway, amay hapon Brad Jomar, thank you kay Brad. Salamat sa imong gihatag brada, kay bawo na ka. And one of our subscriber, si Brad Mark, one of our subscriber to, and of course kay si Brother Lord James Talingting watching from Czech Republic, usasad sa atong subscriber. Thank you kay brother, shout out namo sa akong prayer mga OFW. Again, balik ta, shout out na ko tanang taga CDO nga followers na to, ang uban taga Bukidnon, grabe daghan kay ba no. Naabot ko dito sa nanuroy mi sa night market igsoon dito sa Carmen sa CDO naa day followers na to ito nga namaligya pod. And then ing sulod ta sa Gaisano nga naa diha sa Kugon bitaw, ang nay mga kayo naa poy followers nato dito nga mga sales lady. And bisan asa igsoon no. And hasta to basta daghan bisan asang dapita daghan kayo. Salamat sa Ginoo. So usana sa naghatag na kog motivation igsoon nga taliwala sa daghang mga bashers kinamjoy daghan nga di ganaha Ginoo kay nagtuo sila ba nga nang hilabot bitaw tag relihiyon. Wa man ta nang hilabot og relihiyon oy nya. I respect all religion, I respect all doctrine ug unsa man na wa man ta manghilabot. Di aktor magipataas si Jesus. Mo bitaw ni sa ato ang kuan igsoon, di ba kabantay mo? Kaning ato ang live kanunay wala nay mangutana nako kung sa ako ang simbahan o relihiyon. Wala na ko to baga. Why? Because I just want to lift up the name of Jesus alone. Walay relihiyon, dili akong kagalingon, dili kaning page, dili ang tao, pundok, simbahan. Wala. No, it's all about Jesus Christ. No, mao na nga tungod sa daghang followers igsoon nato naka ning samot pa jud kog kadasig mainiton nga magpadayon nga i-share ang pulong sa Ginoo this pinagi ning social media kay daghan ang na-bless na panalanginan ug daghang mga nabag-o nga kinabuhi kay gibag-o sa Ginoo, no? So mao na nga abante ta padayon ta igsoon again. Salamat, no? And I just want to remind everyone nga sa katong wala kabalo sa tong YouTube channel, another tay new YouTube channel unya sa YouTube igsoon mas dali nato ma-save, di ba? Ma-save, ma-download unya. Maka-save ka. So wala kay wifi, wala kay data, pwede ra nimo i-review bitaw nimo sa YouTube. So wala makabalo sa tong YouTube channel, bag-o pa lang ni makita ninyo mga igsoon ang iyang link na sa caption ani nga live. Ini-click ninyo, dalhon mo sa ato ang page nga Mabungahong Kristohanon. Dili tong Kristohanong Mabungahon, wala na to. Ato ang page Mabungahong Kristohanon. Gamay pa lang atong subscriber igsoon. Pray ra man nato subscribe. Almost ko na hinunta 600, no? Pero gamay ba kari daghan man ta kayo, no? Kuha naman ta. Kuha naman ta 157,000 followers sa Mabungahong Kristohanon. And Sister Ami Amor, ganina pa mi ani nag-message ni siya ganina, nag-chat mi ani. Sister Ami Amor Bagares Gabuten. Again, sister, thank you kaayo, no?
as what I have said, naka sa prayer namo, and thank you kayo sa imong pagbisita dito during the time nga nag bakasyon mi dito sa Cagayan diha sa inyo. Salamat sa pagbisita, kauban sa imong tibuok pamilya, og salamat tong mangga no imong gihatag. Thank you kaayo. O amo agitong gihimong mango float kay akong asawa kamao man unya. Daghan ra kayo ba no? So thank you kayo sister unya. Praying mas mo fruitful pag yun ang ministry nga gipial ni Lord nimo. Thank you kay shout out daw. Okay? Shout out ang Gabutin family. Naminaw akong anak ron nindot og ngano Isaiah ni. Kuan man guni akong cellphone Isaiah Angelo. Akong gwapo nga anak. Okay? Tanaw na ko ba? O mo lagi Isaiah Angelo. Okay. Isaiah ba ni? Kay kuan man guni akong cellphone banay tabadlis. Kay kato maning gipray akong gipray katong brad na ko ba. Bisita diha pa gini tabok sister katong bisita namo. Brad na ako nga taga Bukidnon to sila. So together with his wife niya, giampo na mo niya. Nang hilak galito sila. Unsa man hagbong man akong cellphone ug kalit na hagbong sa akong asawa ba niya mao ni badlis pero okay raman wa man tay problema diha, no? So again, sister, thank you kayo. Regards ko sa imong husband. Kay naamo sa akong prayer. Personal prayer. Mayang hapon, Pastor James. Salamat sa pagbisita sa Cagayan de Oro. Salamat nga gitagaan minimo higayon nga mamit ka namo sa akong Paris. Asa to, Brad? Daghan man gud. Ikaw tong gabi, Brad, katong gabi or ikaw tong pastor? Paris, thank you sa panahon. Kalimot man ko. Basta thank you sad kayo, Brad. Igsoon nga imong gibisita mi didto. Thank you kayo sa puhon-puhon mo. Balik ra ko diha kay I'm sure naipabuhat si Lord, no? Naatay misyon des Cagayan puhon sa panahon sa Ginoo. Balik ra ta diha. May hapon, Pastor, watching from Negros Oriental. Okay. So, let's pray. So, okay, let's pray. Caroline P. To radyo, wala gid may kita nimo praying next time. Pohon-pohon igsoon, kita ra lang kita dool ra man kay ning Cagayan kay igo ra man ka mo sakay barko matog inigmata nimo abot na sa buntag. Okay? Sa Sister Rose Rica Patalinghog, thanks for watching. Okay? Shout out Pastor James para mas bate. Ma-bless jud ko kanang magtan-aw sa imong live. Himaya sa Ginoo, brother Helmer Lasquite adto. Ako to Pastor James katong nagmaksim. Katong gabi. Sakto ba ko, Brad? Gabi. Okay, thank you kayo. And watching from Jeddah this time, brother Christian Mark Quintana. Okay. And mayang hapon, Pastor, and Ate Cecil. Asawa Jumarni. Pastor, minaw mi sa live nimo. Thank you, Sister Da, sa akong asawa, sung atbang o akong anak. I-regard mi sa iyong anak, katong singa na tong anak niya, alam? Ha? Kinjoy? Kaila pa akong anak, Sister, Kinjoy ko, no? King? Hari? Hari sa Kalipay? King Joy, kaila pa akong anak na sa akong atbang. Thank you kayo, no? Thank you kayo sa sa opportunity sa Sister. I-regards ko ni Brad Jomar, no? Nagyapon mo sa akong pag-ampo, especially imong family. Itong imong gi-request, wanaan na kanunay, tadiya. Hello, Pastor James. Mayang hapon. Salamat kanunay sa pulong sa Ginoo-himaya sa Ginoo. So, let's pray. Okay, medyo hapon na siya kaayo niya. Yung gabi, mag-live na sa ta. Okay? Hallelujah. Father God, we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us this afternoon. Salamat sa laing kahigayunan, Ginoo, nga imong gihatag kanamo, Ginoo. Mamalandong na usab kami sa imong balaang pulong. Unas tanan, Lord, susiha mong kasing-kasing. Himo aming angayan, himo aming takos, Ginoo, nga mamati sa imong pulong. Kung among kasing-kasing karon, Ginoo, wala mi makabantay na aday mga butang nga wala ka nalipay, Lord. Pasaylua kami. Himo aming angayan, Ginoo, ang among panudlanan karon nga espirituhanon andama aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo. Ug samtang magapadayon kami sa unahan, Ginoo, tagay mi kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, labaw tanan, masinugtanon jud kanimo kay ang blessing, ang breakthrough, ang milagro, ang panalangin, ang pabor, Ginoo, naa sa pagsunod, wala sa pagpaminaw lamang. So Lord God, tagai mi og kasing-kasing doers of your word, Lord God. Tagay usab kami, Ginoo, og kaalam nga langit nun. Kay nasayod kami, Lord, nga dili namo matugkad
dili na mo mas mapalawman o masabta ng imong pulong gamit sa amo ang tawhanon lamang nga kaalam. So Lord God, this time we're praying for heavenly wisdom, lamdag sa Espiritu Santo, Ginoo. Ikaw lamang among ipataas nining takna. Wala kami nag-isa og relihiyon, pundok, grupo, simbahan. Usa ka ngalan lamang among ipataas, ngalan ni Kristo Jesus. And right now, Lord God, I pray to all of the viewers right now, bisan asa ni maabot nga live. Bisan pa man ang mag-replay ani unya, Ginoo, imong ipabati ang imong presensya. Imong ipabati, imong gahom ang lihok sa Espiritu Santo among masinati nining taknaa sa pangalan ni Jesus. Lord God, imong kabubuton may matuman. Salamat daan sa kadaugan. Holy Spirit, this is your moment. In Jesus' name we pray. Amen. Praise God. Hallelujah. Salamat sa kahigayunan. Ako ding shout out ako manghod nga natuog pa ron. Kay kuha man siya virtual assistant iyang trabaho. Duty siya every night, gabi eh. So, akong shout out karon si Sam, okay? Nga naa sa Carmen Bellarin Street, no? Kumanghod na igsoon. Together with his lovely wife Juby ug sa iyahang 2 lovely daughters nga mga smart kayo. Jahaira, Jessica Grace and Asaira Paris. Okay? So, George, thank you kayo ha sa pag-atiman mo ba, no? Na paggampo ra gyud among ko, ano? Salamat sa Ginoo. So, let's proceed. Our topic for this afternoon is about faith, about salvation, no? Unsay buhaton para maluwas ta, and then dili lang mga igsoon once maluwas ta, no? Ang uban mo supak sila kay wala pa man day kaluwasan kay adto no ilahapon na, basta according to the word of God, once mutuo ta sa Ginoo ni Kristo maluwas ta. Unya maluwas ta dili lang kay kita lang. Okay? Ang promise ni Lord apil atong tibok pamilya. Okay? So atong ablihan atong Biblia. English man ni ako ang gipili igsoon kani nga version. Sa the book of Acts, okay? Mao ni ang event sa nahitabo ni Paul and Silas o katong jailer, no, katong gwardiya ba? Okay? Okay, akong basahon rin mga igsoon, listen carefully. Dara, nagkuha na. Brad, thank you kay Brad. Abtik jud kay ka ba? Shout out, Brother Ralph Bitonio Galaneda. Salamat sa imuhang pagkuha namo, no? Dito last time, unya, imo minggi pasakay sad sa inyong sakyanan. Thank you kayo, salamat kayo. Okay? Og i-regards ko, Brad, sa imuhang nanay, mama ni mo, mama. No? Mga taga-Bohol na ba tatanan, ani, no? Asa man itong dapita, Gindulman. Okay? Regards ko ni nanay, ha, signa nga, lamian kayo ito yung pagkaon. Gindulman. Dito ro sa imuhang kaliwat po. Katugod ang ito na to, nga gikuatag sakyanan. Nga daghan po kay pagkaon, nga abi na itong nakakitiring, nga iharang giluto. Okay? Again, i-regards ko, brada, nanay ni mo. Okay? Akong basahon rin mga igsoon. The book of Acts, chapter 16, verses 29 to 31. Okay. Hindi ko na bala ang kasulatan. The jailer called for lights and ran to the dungeon and fell down trembling before Paul and Silas. Verse 30. Then he brought them out and asked, Sirs, okay, sirs, duhani kay nanguta ang gwardiya dito ni siya nangutana ni Pablo ni Silas. Ingon siya, Sirs, what must I do to be saved? Verse 31, mao ni Yahweh para maluwas ta igsoon, no? Dili relihiyon. They replied, believe in the Lord Jesus and you will be saved along with everyone in your household. Again, akong balikon pagbasa igsoon. The book of Acts, chapter 16, verses 29 to 31. The jailer called for lights and ran to the dungeon and fell down trembling before Paul and Silas. Then he brought them out and asked, Sirs, what must I do to be saved? Okay? And verse 31, they replied, Paul and Silas replied, believe in the Lord Jesus and you will be saved along with everyone in your household. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Anyway, shout out sa mga brad na ako da long live kanunay brad uban sa grasya sino. Saya Skeptron in arms. Shout out. Shout out sa nako akong daghang mga higala, mga hepe, no, among mayor dire tanan dire, even among gobernador dire sa Bohol, mga nasa Eagles, no. Diha ra ba toy ning bira na ko ganina, no? Ning bira na ko ganina bagibas ko igsoon nga
ako daw pangwartara, sige na daw siya. Basta ako siyang ingnan nga, ayaw i-generalize tanang pastor. Okay? Kung na kayo nakitaan, dili tanan. Ako siyang ingnan. Niya ako siyang gistok, membro siya sa Eagles. Tanang mga followers na ako rin nga Eagles. Membro siya sa Eagles, brad. Ako siyang giprangkahan nga, daghan kog amigo nga mga Eagles. Actually, dugay ra kong gi-invite nga musulod ana nga Eagles. Kaya ang purpose daw is para kuno for spiritual ba nga makashare ko sa pulong sa Ginoo. Daghang mga pastor nga Eagles, daghan kog amigo mga hippie nga Eagles, mga respetado ibin among mayor. Ako siyang giinan nga, brad, Eagles deka, akong nailhan sa mga agila kay mga kamao man mo respeto. Nawa siya kalit, giblock ko. Hadlok man di ay no. Mao na usahay bitaw kuan tagayo ba nya makaila na nato nga duol dita sa Ginoo. Mawa lang kalit. Pero okay ra to kan kita ako igsoon for more than 12 years sa ministry nga nagsigwali. Kinaon na nako ng mga basher, no? Wa na ko'y pakialaman na normal ra na kay ang kahoy nga mabungahon batuo na. Dapat maguol ta kung wala tay paglutos. Okay? So again, mga igsoon, ang nadungog nato karon nga pulong sa Ginoo. Usa ni siya ka story, no? Mao ni ang event, no, sa nahitabo sa kinabuhi ni Paul ug ni Silas. Ani nga time na priso sila ani. Okay? Ako lang ning i-summary ba ang mga prior ani nga verse nga tong gibasa ang nahitabo before ni ba. Okay? Actually, nahitabo ani igsoon na priso ni si Pablo ug si Silas ani, si Paul and Silas. And napriso sila kay na frame up, no? Gipasanginlan sila, nya gikulata, gibunog sila igsoon nya didto sila sa pinakasuok nga bahin sa prisuhan. Luoy kayo si Paul ug Silas, and then tungan-tungang gabi igsoon nagampo sila unya nagdaig sa Ginoo. Nag-awit sila sa pagdaig sa Ginoo, nagampo sila and then ningnaog ang presensya sa Ginoo nga sama sa katubit ang linog mao man to, it symbolizes sa presence ni Lord, no? Minglinog mga igsoon, then paglinog igsoon nga tangtang mga kadena, ang mga gapos sa mga piniriso, mga binilanggo ug ang mga lock sa prisuhan nga abli. Okay? So mao ni nahitabo. O kaning jailer igsoon katong nagbantay ana nga time ni Pablo ni Silas ug sa tanang mga napriso igsoon. Nakulbaan siya, nahadlok sila. Siya igsoon abi niya nga ang mga piniriso ning gawas na, no? Kay nangatangtang man ang mga kadena, ang mga chains, no? Ang mga kandado igsoon nga abli. So nagtuo sila igsoon, nagtuo siya ang jailer, usara man ni ang jailer. Nagtuo siya nga ang iyang gibantayan nga mga preso, mga inmates igsoon nakaiskapo, no? Tungod sa iyang kahadlok igsoon, no? Padulong na unta siya maghikog, and then mingsinggit man ni si Pablo ug si Silas nga ayaw darami dire. So mao ni igsoon, the jailer called for lights. Okay? Sa Acts 16:29, the jailer called for lights and ran to the dungeon and fell down trembling before Paul and Silas. So mao to nga gipasigang suga nya ning dagan siya, ning sulod siya dito sa prisuhan igsoon, sa sulod sa selda. Nya iya nakitaan si Pablo ug si Silas nga ningon siya, mingluhod siya. Okay? Ninghuluhod siya, fell down trembling, no? Nagkurog siya igsoon niya, ning duol siya ni Pablo ug ni Silas niya. Nangutan na siya, ningon siya, "Sir, okay? Unsa may akong buhaton aron maluwas ko?" Diri igsoon, diri ang salvation. Unsay angay natong buhaton para maluwas ta, libre ra. Dali ra kay maluwas igsoon. So, nadiri ang tubag ni Paul ug ni Silas sa verse 31. They replied, "Believe in the Lord Jesus and you will be saved." Pagtuo ra. Motuo lamang ta ni Kristo, sakto igsoon, maluwas ta pinaagi sa pagtuo. Grasya sa Ginoo. Tanawa. Ingon si Pablo si Silas igsoon, "Believe in the Lord Jesus and you will be saved." So there's no other name igsoon nga makaluwas nato. Ngalan lamang ni Kristo. Okay? Klaro kay ring dapita igsoon nga wala miingon diri nga simba sa atong pundok namo. Kung dili niingon si Paul and Silas igsoon, "Believe in the Lord, in the name of the Lord Jesus Christ, and you will be saved." Way laing makaluwas ka nato kung dili mutuo lang ta sa atong kasing-kasing igsoon ni Jesus Christ. Okay? Maluwas na ta. Simple ra kayo, as simply as that igsoon. And then, aside from that, ningon siya, "You will be saved along with everyone." Wow! Everyone in your household. So katong mga nagtanaw karon diha nga wa pa maluwas imong tibuok pamilya, kupti ning bersikuloha igsoon. Kupti ning bersikuloha. Makahatag ning paglaom. Si saad sa pulong sa Ginoo.
Di ba? You and your household maapil sa kaluwasan. Kaya sa maningi ko. Along with everyone, no? Tanan in your household, okay, will be saved. Okay? So, mo naman na igsoon. Once luwason dito sa Ginoo, paminaw mo, to all of the viewers right now, kung ikaw din nag-inusara ka, duha, tulo pa mo, or tulo pa mo karon nga nangalagad sa Ginoo, have faith, igsoon, ayaw pagduda, ayaw pagduduha, kundili, barugi, kupti ang saad sa Ginoo sa buhat, igsoon. The Book of Acts. Kasi yang mutuutan ni Kristo, dili lang kay ikaw ang luwason, igsoon. Apili mong tibuok pamilya. So ayaw diha pagluya-luya. Amen? Kung magluya-luya ka, kay labi na kayang uban diha, gilutos kasi mong kaugalingong pamilya, sakit kay ayaw pagluya-luya. Daghang kay miduol na ko, igsoon, nagpa-advise, pastor. Ang number one persecutor na ko, igsoon, is my own family. Pastor, tabangi ko. Kay naluya na ko karon sa pagpagalagad sa Ginoo, pastor, sakit kayo. Nausab bilang tinagdan ako. Pastor, lahi na silang tinagdan ako, murag dili na ko igsoon nila. Murag dili na ko anak nila, pastor. Maone. So igsoon, paminaw. Look at me. Look at me. Kung maluya ka, maundang ka sa pagpangalagad sa Ginoo, kinsa na may gamiton sa Ginoo para sa kaluwasan sa imong pamilya. Ikaw ang giuna. Kay ikaw ang gamiton sa Ginoo. Maybe this time, wala pa. Pailob lang. Ang tanan na ay proseso, igsoon. Walay dali-dali. Ako na, igsoon. Dugay man ko. Labi na ako manghod. Nga nas Cagayan karon. Kami may mga badlungon kayo. Naunsa. Kung badlungon man ang inyuhang mga igsoon da igsoon, kaya wa pa maluwas. Wa may kwenta. Mga anak may pastor, mga adik-adik. Mag-atbang may na ako manghod sa una, manuyok may. Di ba? Kami dugay kayo igsoon, pero ning abot ang appointed time. Na once si Lord ang muliho, kay saad sa Ginoo, once mutuo mo kanako, according to the word of God, mutuo mo kang Jesus, maluwas ka, lakip ang imuang tibuok panimalay. So karon ikaw panay naluwas, pero padayon igsoon. Kay kung muundang ka, kinsa na may gamiton sa Ginoo, isip, bridge, okay? Tulay, para sa kaluwasan sa imong pamilya. Pero muundang ka, ayaw! No turning back! Abante, padayon ta igsoon. Amen? Padayon ta. Ang pulong sa Ginoo igsoon tinuod. Kunya, timan-in, nasad ko yung follow-up verse para ninyo. Ning saad sa dang pulong sa Ginoo according to Saint Paul nga, kana bitong kung unsa ang nasugdan sa Ginoo. One of the favorite verse of my wife, unsa to love, di ba? Kung unsay nasugdan sa Ginoo humanon. Philippians 1:6, okay? Kung unsa ang gisugdan sa Ginoo. Oh, maayong butang nga gisugdan sa Ginoo, kumplituho na sa Ginoo before siya mobalik, di ba? Gisugdan na sa Ginoo igsoon nga giluwas ka. Ikaw ang giuna. Kung mao na timan ni according to the word of God, wala siya gisugdan ngayang biyaan. Tanan nga gisugdan niya igsoon. Saan nis Ginoo? Iyan ang humanon. Ikaw karon nagsugod ang kaluwasan nimo. Mao na nga have faith in God kay humanon na. Amen. Humanon na sa Ginoo igsoon. Una igsoon nga ayaw kabalaka diha gulgool nga. Lord, nanaman ta ko Ginoo nimo. Ning undang na kustanang bisyo nga makadaot. Pero Lord, nga nung wa pa man gyapon ni kaamgo kung mga igsoon, Ginoo tanawa sila naglunang pagyapon sa pagbuhat og dautan. Nga ilan namang nakita akong kabaguhan, yes ingana gina igsoon. Maybe ikaw sa testingan sa Ginoo ba? Kay kung ditso ko nagtubag sa Ginoo ang imong pangandoy, dili sad mo level up imong faith, dili ka mo matured. Pero mas mo mature man gud ta igsoon kung dili tubagon dayon sa Ginoo. Kay sa pagpaabot in waiting igsoon sa kana nga proseso sa pagpaabot, diha ta makagain of more strength, nya diha ma-develop ang ato ang pagkamapailubon, pagkamapainobsanon. Diha ta the more ta mo mature spiritually while waiting. Okay? For the fulfillment of the word of God nga luwason niya lakip atong tibuok pamilya. Atong buhaton igsoon kupot lang ta. Salig lang ta timan-e. O unsay nasugdan sa Ginoo, iyan ang tapuson.
Karon maybe ikaw pang naluwas, duha pa mo, tulo pa mo. Ikaw pa ang tinud-anay, wa pa tapaw-tapaw pang uban, simba-simbara. Pero sa kadlaw, igsoon, makurat ka. Kay kanang imuhang mga kaliwat, imong pamilya, igsoon. Seryoso na nakaayo nga mga lagad sa Ginoo. Ngano man, saad sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga maluwas ka, but dili lang ikaw lang, kung dili imong whole household, imong whole family. Usahay igsoon, kita, no, mga Kristohanon, ang pinakasakit mga igsoon nga pinakasakit nga pagsulay pamilya. Kabantay mo, matandog tadayon. Sakit kaayo kay ang ninglutos na to atong mama, atong papa, atong igsoon, atong manghod, atong kuya. Gilutos ta, gibong binuangan ta, gibugal-bugalan ta, sakit na igsoon. Pero agwantaha lang na igsoon, man mao gina pinakaduol sa tong dughan, mao man ginay kasagaran igsoon nga gamiton sa Ginoo nga bairan. Mao po na makapahait na to. Okay? Kabantay mo sa the book of Proverbs. Friend sharpens a friend. Okay? Ang higala makapahait sa higala. Ang go pasabot na igsoon, higala is duol sa imong dughan. O kana imong igsoon, duol sa na sa imong dughan, imong mama, papa, kaliwat kadugo duol na sa imong dughan. Mao na usahay nga dugay sila maluwas, no, igayagaan ta, dugay kayo, pero wa ka kibaw igsoon, gibaid ay kas Ginoo. Kay mao na makapahait, makapa-level up sa imong pagtuo. Mao na gamiton kasagaran nga mas mo mature pa ta spiritually. Ug diha ta makakaton pagpaubos, pagpailog kay bugal-bugalan man ka, no? Igayagaan ka usahay sa mga kauban tos pamilya. Yan ay usahay nga lami na kayo isukol. Lami na kayo isukol. Lami na kayo buy-buyon sa imong natabang, pero di man po ka mahimong panalangin. Mao na nga magpaubos o magpailog kita. Mao ni man ni Ikson usahay ang gamiton ni Lord para mas mahait ta. Atong pagpangalagat sa ino, atong faith mas mo grow pagid, mas mo level up atong faith, mas mo mature pagid ta spiritually kanang mga tao nga duol sa tong dughan. Pero unsa man nakasakit ang ilang gihimo nimo Ikson, mao lang ni timan-i ang saad sa Ginoo kupte nga sa dihang mutuo ta ni Kristo. Maluwas ta, lakip atong tibuok panimalay. Wow, what a promise. Actually, Ikson, kaming tanan nga alagad na pud mi sa Ginoo. Whole family, pulo man mi. Daghan kay no, pulo mi. Di na kong papa pod, pulo sad sila. Mga Ikson niya, puro mi mga Kristohano na Ikson, no? Pero dugay ang uban, pareha nako, gahi kay ko Ikson, ning tilaw pa jud pag adik-adik na maligya pag syabo. Ako manghod, pareha ra men ako manghod, nagtanaw ron diha. George, nakadiha. Pero tungod kay ning saad ba nung Ginoo, agod ang Ginoo nga kung unsay ang sugdan iyang tapuson. So gisugdan sa Ginoo sa among ginikanan, gilukop gyud niya ang tibuok panimalay na apil mi. Ano man saad man sa Ginoo niya, ang Ginoo kay Dios man, di man siya tao mga Ikson. Di man siya kamao mamakak. Once isulti na sa Ginoo, it will come to pass, madugay man o madali. Mao nang kamo di Ikson, ayaw mo problema. Amen. Ayaw mo ka problema kung dili pa luwas imong tibuok panimalay. Hinoon, sugdi na sila og reach out. Di pa maminaw, sige share, balag share kay kanang mo share ka Ikson sa pulong sa Ginoo. Nag-release ka na og binhi sa kamatuoran, no? Nagpugas ka og binhi sa kamatuoran. Wata kay ba og unsang adlaw moturok na ang kanang binhi sa kamatuoran nga imong gipugas. Kita ba ta og magtanom ka o motubo dayon? Naabay mga farmers nga nakakuan siya, di na nawag Ikson. Okay. Naabay mga farmers Ikson nga nagtanom sa karong adlaw. Mo ani na siya pagkaugma, wala. So dili madali-dali naay proseso. At timanon pa ang mga liso, di na po yung nanawag. Mga kuanin na to Ikson, mga disciples ba, no? So, di ba ang ubat, imanon pa ang liso, kuralan, bisbisa, no? Ay, pagkatiman. So, dali, or diha, dayon, Iksoon, say tawagan na, mutubo ang imong gi-release nga binhi. So, ayaw ka guol, ayaw ka balaka, Iksoon, ayaw ka problema. Okay? Kung dili pa sila mutuo kanimo karon. Okay? Ayaw ka problema. Ako sa ni-replyan, Iksoon. Sige, kuan ba? Wait sa kay madistra ko manawag magud. Usa ni sa tuang higala ba nga dasik po kay ba? Wait sa Iksoon na.
Kadiyot lang. Agigo naman ako chatan. Okay. Okay na. Now again, ayaw ka balaka, ayaw ka problema. Labi na karon ning share na ka. Ning share na ka sa pulong sa Ginoo, once ning share na ka sa pulong sa Ginoo sa imong pamilya. Nag-release na ka og binhi sa kamatuoran. Ang dapat nimo himuon iampo. Ang pag-ampo sama na siya sa tubig igsoon nga nagbubo sa mga binhi nga imuhang gi-release sa imuhang family. Again, manaka og pugas, okay? Ning share na ka sa pulong sa Ginoo, praise God. Giyagayagaan ka, praise God. Gikatawaan ka, praise God. Nangisnap sila nimo, praise God. Wala na'y problema, igsoon. Ang importante, naka-release na ka og binhi sa kamatuoran. And all you have to do this time, pray. Pag-ampo ta, iman kupti sa Nixon, ingon ang the book of Psalms, ang Salmo. Ingon si King David, ako na ning gibalik-balik ninyo. Kinsa katong magpugas og luha, muani og kalipay. Sa laing version, muani og singgit sa kalipay. Those who plant with tears, plant with tears, magtanom nga naghilak, will reap a shout of joy, singgit sa kalipay. Kay imong banggiitang badlungon nga igsoon na luwas. Ming duol nimo. Ming kalit lang og panghagad nga manimbata, di ba? Again igsoon, ayaw ka balaka, ayaw ka guol. Nga wala pa ning tuo sila nimo. Ang importante naka-share na ka sa pulong sa Ginoo, naka-release na ka og kana bitawng binhi sa kamatuoran. Ang himuon nimo karon igsoon, iampo permente. Ang pag-ampo sama na siya sa tubig. Tubig nga imong giistorya, imong girbisbisan. Kabantay mo ang liso nga imong gitanom, imo na siyang atimanon, imong bisbisan. Kabantay mo imong gibisbisan. Aside nga imong paluapon siya, kanang paluapon, murag imong gibugwal-bugwal ba, gibisbisan. Kabantay mo usa ka adlaw. Motorok na igsoon. Kay naamang kay gitanom. This time ayaw undang og tanom og binhi sa kamatuoran. Ang atong trabaho igsoon pagtanom ra, ang pagluwas trabaho na sa Ginoo. Dili ta pwede mo kabig mo luwas nila, trabaho na sa Ginoo. Pero kita lang ang mo share. Kita lang ang mo release ba. Kita ang mo sow, kita ang mo pugas og binhi sa kamatuoran, and then si Lord na'y bahala. Kanus-an niya patubuon. Basta as what I have said igsoon, sabayan nato og pag-ampo ang atong gipugas nga binhi. Kaya ang pag-ampo sama na nga atong gibisbisan ang binhi sa kamatuoran nga atong gipugas. Usa ka adlaw igsoon ang imong gipangandoy nga kaluwasan sa imong tibuok panimalay mahitabo na. Ngano man pastor? Sure jud ka pastor. Gahi man kay pastor. Gahi basta nang gahi. Gahi basta nang gahi. Walang matigas na puso sa mainit na presensya ng Diyos. Kung gahi man na sila, ambot lang og pariha ba na kagahi nako. Ako igsoon, kung pagahiay lang, gahi kayo. Insultador kong dako. Di na ko mutuog Biblia. Mag-prayer meeting sila, maglabay-labay ko, magmanigarilyo mo ko. O di, magdako babay sa ilang kilid. Ako lang silang bundakan, singkahan, balikason, tunguhon. No? Gahi kay ko sa una, igsoon. Di ko na mutuo ng mga ginoo-ginoo. Wala ko ipakialaman na ilang ginoo diha. Pero sadyang ningabot ang time nga ang katubitang at first igsoon giwalihan ko nila, nagpugas na sila nako binhi ba. Ako lang gi-ignore. Wali mo diha. Wanay ayo, di ba? So maoto niya giubanan sa dug pag-ampo niya. Usa ka adlaw mao na to igsoon, wa ko mag-expect. Surprisingly, even me myself na surprise ko kay mao na dito ang adlaw. Way back 2012. Nga wa na ko'y choice kung dili mo duol sa Ginoo. Mo ni timan ni igsoon, paminaw mo, look at me. Bisag unsa kagahi sa imuhang hinigugma, mga mahal sa kinabuhi. Kung si Lord na muhikap ana, mukuhit, di na kabalibad. Walay imposible sa Ginoo. Mo ni timan ni igsoon. To all of the viewers right now, kung ang imuhang mga kaliwat, kadugo, higala, basta mga tao nga duol sa imong dughan nga gituring nimo nga pamilya, kay ang gihisgutan diri pamilya man. Maluwas ka, lakip ang imuhang tibok pamilya, tibok nga panimalay. So, kinsa nang tawhana nga gituring nimo nga kapamilya nimo kay close kay nimo. Wala pa na naluwas karon igsoon, pero kupti ang saad sa Ginoo. Kupti ang saad sa Ginoo nga nagaingon siya nga mutuo lang kamo ni Hesus. Maluwas ka,
ikaw lakip ang imong tibuok panimalay. Unya ning follow up pa jud si apostol po niingon siya, walay gisugdan ng Ginoo nga iyahang biyaan. Once gisugdan sa Ginoo, iya jud ang humanon. Gisugdan naman ang igsoon, wala naman tayo mahimo. Wala naman tayo mahimo, gisugdan naman kagluwas niya. Lisod po kayo nga ikaw ray luwason niya siya biyano. Humanon nas Ginoo. Sumaw nang magluya-luya ka diha, mag-uol ka kay wa ka tuuhi. Kinsa na may gamiton sa Ginoo kung muundang ka? Dapat magpasalamat ka kay naluwas ka karon. Nakabalukas ka matuoran. Amen? Ug wala ka giluwas sa Ginoo kay maglingkod-lingkod ra simbahan. Giluwas ka sa Ginoo kay na siya ipabuhat nimo. Mao na nga everyday dut-dut, simpig, duol sa Ginoo. Pangitaa ang kalipay nimo sa Ginoo. Naman kay mga buluhaton, igsoon, negosyo, trabaho, pag-eskwela, naman kay responsibility everyday pero iuban, kaubana si Lord, i-partner in everything you do. Matinga ka, mabantayan, makita nimo imong tawag, imong calling. Pagamit sa Ginoo igsoon. Amen. Again, wala ka giluwas sa Ginoo nga maginusara. Giluwas ka ni Lord, ikaw pa lang na karon, pero hutdon mo tibuok nimong pamilya. Just have faith. Kupti, barugi ang saad sa Ginoo. Kay dili siya tao nga nagistorya, Dios siya. Amen. Ug sa ingon sa pulong sa Ginoo, mahanaw man ang langit ug ang yuta ha. Apan ang pulong niya nga nag-ingon nga maluwas ka ug ang imong tibok panimalay, mubarog gyud na, matuman na, madugay man o madali, matuman jud kini. So sama sa ingon igsoon, share lang, share sa pulong sa Ginoo sa imong mga hinigugma. Nya uban ni og pag-ampo kay ang pag-ampo sama na siya sa tubig nga imong gibisbis sa imong gitanom. Usa ka adlaw igsoon, motorok na magbunga ra ang imong paghago. Ang imong mga hilak, Lord, badlungon kay si Kuya Ginoo. Palahobo kayong dako, sige panghagis. Lord, mauna Ginoo, giabusuhan ang ilang lawas. Timplo man din nimo Ginoo. Di ba kanang imong sige hilak igso, nakita na si Ginoo eh? No? According to the word of God, ang atong tears igsoon gikolekta na sa Ginoo daw. And of course, si Lord nakasabot sa matag meaning sa atong mga luha. Even though sometimes wala kay isulti, kay sakit kayo. Pero kanang luha nimo nasabtan sa Ginoo. Okay, bawalo ba mga igsoon nga kaning mga manadlukong anak sa Ginoo once mo hilak na matandog siya? Remember ni katong akong gi-share niyo si King Hezekiah, di ba? Usa ka manadlukon nga lagad sa Ginoo nga hari. Mamatay na unta siya. Ningadto na dito ang usa ka propeta lagad sa Ginoo. Ningingon nga pangandam kay mamatay na kakaron. Pero si King Hezekiah igsoon ni nga tubang sa bungbong ning hilak. Ning hilak niya og ning hilak nagluha gyud. Og nakita sa Ginoo ang luha ni King Hezekiah. Tungod kay siya buutan man matinud-anon sa Ginoo natandog siya. Dali ra matandog ang Ginoo sa atong mga luha. Amen. Mao na nga padayon ta igsoon. Ayaw tan-awa ang imong sitwasyon nga wala pa ning uban sa simbahan, imong mga igsoon, imong mga hinigugma. No? Walk by faith. Tanawa sa unahan usa ka adlaw. Ako na igsoon. Di ba? Ako na ning gi-share ninyo balik-balik, no? More than 16 years ko sa shabu, sigarilyo, inom, babay, marijuana, gasolina, bulkasil. Ako na yung shout out si Pastor Joel Aranchado. Kay akong testimony sa una musuyop ko gasolina, di ba? Siya day pod sa iyang time sa una bugoy sa kay ni siya nga pastor. Usa ni siya kalagad sa Ginoo nga nasa Assembly of God. Nani siya sa Carmen sa CDO. Ning share siya nako nga napod siya kabuang sa una kay sa time nila early basta dugay na to, no? Sa time nila igsoon, kuan siya ang gasolina daw, imno nila isagol sa Tanduay ba to? Basta isagol nila sa mga something imnuno nila niya sipa daw kayo. Ingko kuya huway pastor ako kay ang gasolina suyupon ako. Balik ta, no? Sa panahon igsoon sa una, in more than 16 years nga naa ako nalulong sa makadaot nga bisyo. Apil na marijuana, syrup, aso sa katol. Akong papa igsoon, way pakialam. Akong papa wala ko tan-awa niya isip usa ka kriminal. Akong papa igsoon wala ko tan-awa niya isip usa ka dautan. Kung dili ang pananaw sa akong papa na ko usa ka adlaw mahimo kang pastor.
Bisan pag namaligya kag syabo, bisan nambuntis pa kag babae, mahimo jud kang pastor, mahimo kang pastor. Aw nara, nahimo jud kong alagad sa Ginoo. Kung papa. Mao na nga makabless nga makita ko sa kung papa nga maghila ko niya usay magkatawa siya magtan-aw. Kari live nako mutan-aw siya ani. Ato naron siya nagatubang sa iyang cellphone. Mao na igsuon nga salig lang kupot igsuon. Ayaw tan-awa imong sitwasyon karon. To all of the viewers right now, kung naapa may kauban nimo sa balay, wala pa naluwas karon, igsuon maguwang anak, bana, asawa or unsa man diha igsuon, basta duol sa imong dughan igsuon. Ayaw na sila tan-aw, maluya ka. Kabantay mo? The more we focus on those things, or I mean, the more we focus on unanswered prayer, maluya ta. Pero sa dihang mag-walk by faith ta, wala ta magtan-aw sa itong makita, wala ta magbasi. Nagtan-aw ta sa unahan nga bisag salbahis pa ni sila, maluwas ni pohon sa saktong panahon nga gitakda sa Ginoo. Kaya ang saad sa Ginoo sa tanas, imong istoryahon ng demonyo. Sa tanas, naminaw kadi ang saad sa Ginoo. Mutuo ko ni Jesus, maluwas ko, dili lang ako, kung dili akong tibuok, panimalay. So ayaw kong ilara sa tanas. Kay gisugda naman sa Ginoo nga giluwas ko. Iya ni hotdon, humano niya, ana na. Ay paila din ang hunghong sa panuway. Kaya ang yawa gina, ang yawa pirtig yun ang yawa igsoon. Ang buhaton jud sa yawa everyday hunghungan ta og mga negatibo, mga butang, something nga ma-discourage ta. Something nga maluya ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero ayaw na paminawa kay bakak ko na He is the father of all lies. Tanang bakak, amahan sa tanang bakak ang yawa si Satanas. So paminawa ang Ginoo, tanawa ang Ginoo. Kay siyang nagtawag nimo, siyang nagluwas nimo, siyang imong gialagaran dili ang mga tao. So again, igsoon to all of the viewers right now nga nabugatan ka usahay kay imong struggle, imong family, brothers and sisters, biological brothers and sisters, even your best friend nga gituring nimo nga pamilya. Usay masakitan ka, mabugatan ka kay imong nakita nga luoy kay sila naglunang sa kabakakan, naglunang sa sala. Ayaw lang naghinom panumbalinga, basta as what I have said, Ikson, share sa pulong sa Ginoo. Maybe this time dili pa man sila maminaw pero at least nakabuhi, naka-release nakapugas og binhi sa kamatuoran. And then after that iampo, ang pagampo nimo Ikson nagsilbi ng bisbis bitaw nga imong gibisbisan ang binhi nga imong gipugas usa ka adlaw. Di nakapugngan, motorok gina. Motorok og motubo gina igsoon sa saktong panahon nga gitakda sa Ginoo. Kay saad sa Ginoo nga ang iyang sugdan, iya ginang humanon niya gisugdan naman ka nga naluwas karon aw. Automatic na imong tibok panimalay, watch out, just have faith ni Lord. I-level up imong pagtuo usa ka adlaw makasinati ka og milagro. Amen. So ayaw kabalaka. Again to all of the viewers right now, ayaw kabalaka. Ikaw pa, nag-inusara pa kakaron, duha pa mo nang alagad sa Ginoo, tulo pa mo, daggan mo igsoon, ayaw! Ayaw paluya-luya, kay gamiton ka sa Ginoo para sa imong pamilya. Kung maluya ka, wala kay gana mo simba, mabackslide ka, kay sakit ka, ayaw, kinsa na may gamiton sa Ginoo? Kinsa na may mo stand in the gap for salvation, kung muhawa ka. Abanti ta igsoon. Amen? Padayon ta. Again, kupti ang saad sa Ginoo. Kaya ang saad sa Ginoo, mahitabo ug mahitabo gina mulungtad, mubarog sa walay katapusan. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word. This afternoon, salamat sa imong mensahe nga makapadasig namo. Especially sa amo ang mga kaigsunan, Lord, nga naminaw karon nga dili pag yun save ang iyang ubang kauban sa panimalay. Apan salamat Ginoo nga tungod ani nga mensahe mao ni naghatag namo paglaom. Mao ni nakapaligon sa mong pagtuo nga usa ka adlaw makit-an namo among tibuok pamilya sulod sa simbahan. Mga lagad nimo mo simba Ginoo. Makit-an namo among tibuok panimalay nga ning biya nas binuhatang dautan Ginoo. Way imposible nimo. Among gibarugan imong saad Lord God. Nga kung mutuo mi kanimo Jesus, dili lang kay kami imong luwason, lakip ang tibuok namong panimalay. So Lord God, we stand in your word. Once musulti ka, madugay man o madali, mahitabo gid na sa panahon nga gitakda nimo. I just pray to all of the viewers right now, Lord God, nga ang iyang ilang pangandoy salvation for their whole families nya. Karon wala pa Ginoo na tagamtami sa iyang tibuok pamilya. I pray Lord God, tagaig dugang pailob, dugang mapainobsanong kasing-kasing. Kaalam nga langit nun, malahotayon nga espiritu, kaisog,
pagsulti sa kamatuoran, Ginoo. Himua pagid silang mainampuon, dili sila mabalaka, dili sila maluya. Tudloi sila, Lord, nga maglakaw sa pagtuo, dili sila magdepende sa ilang makita, Ginoo. Apan maglakaw sila sa pagtuo, ang ilang pagtuo, ilang tuuhan sa ilang kasing-kasing, nga usa ka adlaw, mag-uban silang tanan, mga lagad nimo. Hallelujah. Lord God, salamat. I pray nga kaning imong mensahe, Lord God, na agi ni sa mong kasing-kasing, amo ning tipigan, amo ning kinabuhion, Lord. Ug mao ni hinungdan, Ginoo, nga magmaisugon mi nga mobarog sa kamatuoran. Mao ni hinungdan, Ginoo, nga magmainampuon pagid mi, Ginoo. Ug mao ni hinungdan nga dili mi mo give up kay naay kaluwasan sa unahan. Salamat, Lord. I pray i-bless tanang viewers karon. And of course, Lord, tanan mga OFW, to all of the viewers who are watching this time, mga followers, I pray unsa man ilang pinaka-need karon. Pinaka-need karon nga milagro, Lord, mamuhat ka in Jesus name. I pray nga imong power mo manifest kay wa man ka mausab gyud, Lord God. Ikaw ang Diyos ni Abraham, Isaac ug ni Jacob. Ikaw ang Diyos nila ni Pedro, nila ni Pablo, nila ni Juan, ug ikaw usab ang Diyos nga among gilagaran. The same Jesus yesterday, today and forever. So wala mausab imong pagkamilagroso. So Lord God, I pray nga imong palihokon imong milagro sa mga sitwasyon nga giatubang sa imong mga katawhan karon, Ginoo. Sigon sa ilang gikinahanglan. In Jesus name. In Jesus name. We claim it, Lord God, by faith, Lord God. Salamat sa milagro. Thank you, Lord God. Lain-lain man mig milagro nga gusto. Apan salamat, Ginoo, nga parihar tanan imong i-grant in Jesus name. Let your power mo manifest, Lord God, sa among sitwasyon karon nga nagkinahanglan kayo minimo. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Niningtak na among giangko ng kadaugan, kaluwasan, kagawasan, financial breakthrough, kalambuan, kauswagan, kabag-uhan sa kinabuhi, Ginoo. Giangko namo ang mga dagkong butang gikan kanimo. Amo kining giangkon uban sa dakong pagtuo. Himo alamang ning kapiyalan, Ginoo. Takos ug angayan. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan. Amo kining gipangayo ug gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mao among bugtong agalon manluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Praise God, to God be all the glory. Akong ibalik ang dungog, himaya sa atong buhi nga Diyos. Thank you for listening, everyone. Thank you sa atong mga viewers and followers. That's all for this afternoon. See you again tonight. Okay? Itugot sa Ginoo. And I pray that, of course, today is gonna be a blessed day, a fruitful day. Ubanan tas Ginoo sa tuwang tanang pagabuhaton. And before na ako ni-end, igsoon, akong gi-remind mong tanan nga, natay, so wala makabalo, natay YouTube channel. Pwede sad ninyo i-share atong YouTube channel, igsoon, para ma-aware bitaw sila kay ang YouTube channel manggod. Ang kani manggong sa Facebook, dili man ka makatanaw niini kung walay wifi, di ba? Kabantay mo. Pero sa YouTube, kung ma-save na nimo siya, ma-download. Something ma-download. So bisang wala kay data or wifi, pwede nimo ma-review siya kay naka-save man daan, no? So again, atong YouTube channel is ang link na ani nga caption sa live na to. Ang name sa atong YouTube channel is the same ra sa ani, Mabungahong Kristohanon. Okay? Ni-click nimo adto na dito, Ikson. Sister Inday, thank you kaayo, Ikson. Nakasamong prayer. Gimingaw jud akong asawa nimo. Unya dito pa siya sa barko, kahilakon siya. Ingon siya nga, kahilakon mangkulab, kay naggunahon na daw siya ba nga, gigamit dyan mo sa Ginoo, nga, namo, nga, mahimong, mapasayon or mapadali, or mahimong posible, ang mission sa Ginoo diha. Thank you kayo sister, namo sa akong prayer, imong whole family. Okay? Again, ang dungog ug himaya akong ibalik sa itong buhi nga Diyos, and I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page, no? Para sa kay mayaan sa Ginoo. Again, salamat. Dito ko sa YouTube nimo kay diretso ang video, Pastor. Yes, diretso gyud, sister. Thank you. Wa jud ko kailan nimo, sister, one of our subscribers. Salamat kayo. So again, that's all for this afternoon. Akong ikabilin, ampo lang kanunay, Ikson. Ampo, amping, abante para sa kay mayaan sa Ginoo. See you again next time. Keep safe, everyone. To God be all the glory. God bless.